Ako si Baler. Ginaingon, bisag unsa pa din nato kamaldito ug kaisog. Unya ang ato arbas talawan ug di na mangisog, wa gyud ayo. Kay way babae nga magdugay sa imong kinabuhi. Mao ni tapos kong kinabuhi nga dili ako mahimong may kalimtan. Ang bining shoulder bag mo. Ayo! Ayo, nagnuta. Maluoy kayo! Gahi na ka ha. Pwes, kining kutsilyo mo tapos nimo. Ay, ko dito ko silyo, buhi ini buhi ini kutsilyo. Ya! Baler, ikaw ni. Animal ka to niyo? Ha? Manigidot kag babae ha? Patyon tiga kinip. Ayo, ayo, Baler. Ayo siya pagkaba. Diha, diha na ko. Balik diri! Balik diri, Tonyo! Nakaila di ka, tontuhan na. Oh, tulisan totoo na. Og ikaw kay tuyuan niya. Mahal ko ikaw, Sara. Busa, di ko muskot kay iya kang tulison. Ako, imong mahal. Pero, sayang lang, Baler. Kay doon na ako'y uyab. Mamisita ka atong Sara. Oh, utay. Wa naman managad ako kung uyab. Mao nga, mangita kog lain eh. Og si Sara, siya may ako panguyaban. Klaro kay niya akong sugton kay naluwas gud ako siya. Yang buot siyang tulison atong Tonyo. Kung wa pa ko, patay na to Sara, Eh. patay na Tonyo. Manguyab na sa kagilain. Naunsa ka man, oy. Humok ba nimo nga mabian og uyab, oy? Mayon ta og sugton ka nang Sara. Og di ka niya buwagan. Oh, salamat eh, Sara. Ngayon ko gisugot. Oh, wa ko niyo pa to sa dugay day. Wa naman ka kay uyab. Di na ba ko kunahaglaki nga daghag uyab? Wa na ko uyab, uy. Bakante na ko ron. O kay imo na ko gisugot, aw. Ikaw rin bugto na kong uyab ron. Ugma ha, mag-date ha. Sure, uyab na gud ta. Basta mahimo ko nimong dad-on bisag asa. Wala na. Dako naman igbaba, eh. Sige pa, Baler. Maayo. Ah, dako naman ini, eh. Laman dul. Nga naman yung maayo yung tanong. Kadako bang nga ini, eh. Laman dul. Di ka dali, bi. Eh, Ay, kapakuan, bi. Ayay. Ani, nga naman ni. Ako tapos ka na mag-isog na. Mag-isog na ng taon. Kini sa akong dila maggamiton. Tuski kinila na ko. Hindi ko anang dila, oy. Dako, ano yun? Bati na, oy, bati. Paisog ko na lang imo ko. Sige na, Baler. Sige na. Kina. Unsa? Gibuwagan ka na sad atong Sara? Utay. Iya kong gibuwagan. Kay dili si ganahan sa kong dila. Tuntok ka. Nganong dila may imong gamiton? Nga duna ka may armas tuntuha Una ka. lagi ko'y armas tay, pero panagsara mangisog. Maray gidangat. Kaisog di mong pagkatao. Hatlok ang mga bugoy nimo. Pero ang imo, perting talawa na. Oh, inom og vitamins ha. Mao di ay way babay nga bulungtad nimo og dugay. Mayroon kong sige inom vitamins. Pero tagsara gi mangisog ni ako. Pero tabangi ko tay. Gusto na ko magminyo. Pero uy babae magdugay na ko. Tabangi ko tay kong. Kaon og larang ha, iho og bakase. Mga isulti nila nga makapagahi sa armas. Mo ba? Mm. Ba kasi og larang nga iho? Mm. Ah, sige. Sige te ha. Mukaon ko na imong giingon. Aron dali ra mangisog ni ako ah. Asog taon ko de Sonya. Mahal ti ka dai. Oh, sige. Sugton ti ka. Kay ikaw ang klase sa tao nga akong gipangita, Baler. Isog, unya maldituhon. Sige, gidawat ko na ang imong gugma. Salamat. Daghan kay salamat dai, Sonya. Oo, ugma. Mag-date ta, ha? Uyab naman ta. Oo. Manuroy ta bisan asa. Oh, uday. Ano rin ta ugma? May kay sige rog kaog larang og kuan. Iho og bakasi. Kondisyon ko rin. Kana. Mo na'y gusto na ako nimo. Bugoy o di maldito. Unya hilig pa gyud anang butanga. Eh, sige. Dad ako og mabisan asa, Baler. Kay dili ti kabalibaran bisan unsa pay buhaton nimo nako. Humot ang imo eh. Dako siya pero humot. Oh, Murag naginhawa. tako na gyud na kay duha na kog ka Amerikano may nakasudan na. Mapadpa sa ginhawa oh. Ay be, ato din ni ikuan be. Minsan sa isip niya ako. Masib ko ni Gloomy. Ibingat, ibingat. Ano nang papa? Dali na yun. Oo. Niya. Oh, na. Sige na, isunod na to. Now. Sige na. Matay noon! Ha? Matay man. Ano to? Ang imutuon. Ano namatay man na, oy? Balik ka dila, balik ka dila. Balik. Tapos mapabot ang gisog ni balik ako. Ah, balik din dila. Balik. Sige. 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 Kana. Sige, papalir. Hagi pagmaayo ang ako. Biglas nagpaabot pa tamang isog ang imo. Sige pa, padayon. Hagi pa nagmaayo, sige pa. Oh, palir. Oh, babay, baler, ha? Hagdoon mo nagkasal lagi mong uyap. Oh, bay, Ngata, ngata, gusto may. Gigilang gilang lang. Unya day kasal ko, unya ko mukaon, humas kasal. Magminyo na ko. Ipulaan ko sa kinabuhing ulit tao eh. Ah, sige. Kapoy na ko sig binugoy. Magminyo na ko. Aron pundo na ko bay ba. Ayo mas mayo minyo kay gusto sa mong kasidan. Para makita sa kasi mong luwat. Pag minyo na bay, baler. Sunya. Mao ka na, Baler. Dili ko mo dayon upakasal nimo. Pero nga naman day. Mahal ti ka. O doon na ko ibayang trabaho. O wala ko magbarkada-barkada. Gikasubo ko, Baler. Pero gibati ko nga dili ko malipay sa ato niyang panagtipon. Sigurado gyud nga makapangabit gyud ko. Ah, still. Makasalang unya ko. Still lang. Busa mentras sayo pabuwag na lang ta. Pero day nga naman eh. Wala may nung makigbuwag man ka nako. Tagsara mo ko kay mangisog ng imo gud. Ang gusto na ko sa laki nga isog permi ang iya kada oras. Kada oras nga gusto na kong mogamit niya. Pero ikaw, wag gyud kay lami. Kay sige lang nagkalumoy ng imo. Sus, karaan. Busa, sorry. Karaan. Dili na ko magpakasal pa nimo, Baler. Dili, Baler.